Padong mi sa ubas, guys, kay birthday ni Mother. Kimi, birthday ka? Taw. Tamo greet ang nanay, happy birthday. Nanay uli ang pagmangkon. Pila na pa masahis bas, Zi? Padungan eh. Ah, mo magyapon. Okay, diferensya pa man. Ah, mo ra gyapon. Abi kun taas na. Pa, mabtan ba nagkuhan? Pila ka, ano, buwan siguro. Ah, lagi kay Ting mahal naman agas. Buwasan na sa pamahal na pud sila ba? Mahal mo, apil mo po sila ka mahal. Anak gid na, Kimi. So, kami dadto. What's that? Wala. Eh, sa bakagikan. Si Kimi Kimi girl, Kimi Kimi girl, Mama Diming nanay. Kantahan na to sa nanay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Eh, di ay kinalamian nga biko, guys. Ko, manay ko ang mother. Biko, nga lamian. Na. Dapoy, uy, cassava cake. Saba Uy, cake. Cassava cake. Na. Uy, aron lami ka pansit ni Mother. Kin Kentot, Kuya Kentot. Adobo nga pork, guys, dang CG Boy. Nga to sang initon kay arong kuan lamiin. Guys, pork adobo. And then menudo. Smile. My favorite hinalang, guys. Hinalang. Kani kanang cassava delight, guys. Cassava delight. Biko. Pansit. Menudo. Adobo. Tumba. Lumpia. Kalami. Happy birthday, Mother. Mo edad, Mother? 63. 63. Happy tani makadawat sa ilang pensyon. Pensyon. Kusga. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday. Make a wish na, make a wish. Ah, wish ah. Mahjong panglawas, always. Yay. Hey. Salamat sa naghatag na ang Ma'am Jo from Ohio, USA. Salamat, ma'am, sa imong gihatag nga pang birthday na ho ug sa cake sang apo. Okay na. Si CJ. Happy birthday, Dad. Salamat. Happy birthday, Mother. Salamat ka, Zote. Ano mo, nang? Happy birthday to you. Day, wa mo picture si nanay, day. Pag picture sa mo ko. Kin, dali kin, kamo Ji. Kamo picture ko dito ko. Dali. Nanay, one, two, three. Hamas tatay. One, two, three. One, two. Hindi, habang na ako. Ay, tapat na ganyan na to. Okay. Habang. Okay na. Ha? Hara ka basahan. Happy birthday. Inday, inday, inday. Tanaw, day. Kimi. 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 Tay, nanay, tay. Happy birthday to you. So, magsolo, magsolo, nakakanta ron. Solo dyan ka. Ha? Solo dyan ka kanta ron. Kaya wa man kaya pag solo kanta. Ay, di ka mao. Di ko na kamaos na tatay kanta na Tiaw. Bera, bera, bera. Nay, nay. Hana na baghaan eh. Sana all daghang bugha. Hanag imong bughaon. Hanag isang bughaon, guys eh. Grabing kugihan na mamughaw eh. Ikaw ang bugha pagkahoy. Maso palagi kahoy kay sige ka bugha. Bidyo na bugha. Hindi. Hindi rin, gara-gara ray daghan. Gara-gara ray daghan mo dongs. Ngi no, gara ray daghan daning imong amo. Sige na, magpanawag na yung atang alaga. Karon na tataod kay maghipos na ta. Sige ni. Ini. Ana, upahan na, upahan. Okay, kaliwat na pa na, makaliwat na pod. Sumbas papagabras diyang chicken. Tunok mo ni tok mo. Bukasan. Ito? Diaw. Naray nga na. Hinluan sa hinluan ng adyo kay arong may baho ba. Mura man ta daning naog sinugba o magsugbat ang manok oy. Unsa bagwa tay manok? Yes no. Magsugbat ang chicken. Tinok mo. Sinasukar. Wow. Nanagadyo gatang sinugba. Gi pahajang na. Murag naluto na dyan ni ba? Lami na dyan ni ba? Lami, lami na, lami. Yan na, guys. Ay, kalami, jud. Mukhaan ba mong sinugbang tok mo? Tok mo sa laman taron. Kaya bihag. Kare mo rin lieg sa bihag. Kana na. Lieg sa bihag. Bihag. Og pake sa bihag. Kadto mo to'y mga tukmo. Ug mating. Luto na, guys. Aga sa katok mo. Aga sa to pa to. Sugba pa. Uy, kalami ba? Namin na sasawag kuan ba? Suka nga with sili. O panakot. Yan na, luto na gatang mga tukmo. Ito, guys. Lami kayo. Guys, luto nag tukmong gagmay. Bitaw. Piso. Ano, guys, piso. Luto nag sinugbang kapagabrel nga chicken. Hindog man ka ng atong tadara. Ano no? Oh. Tatata na galing no. Sinugba na rin, guys. Pasa pagbahon ni ron. Sabaw na daghang bahaw. Karon way klase, guys. Ag tingagan para pamahaw, apil pa ni udto na kay kabahaw-bahaw man. Ana ra. Labi na kay pink rice. Ah, tipid zid. Tipid ni pink rice. Ah, kuan ba dang aga. Ano nga sinugba eh. Bigo ha. Lami ah, guys. Eh. Bigo. Ay, Jesus. Apa yung sugba mo to? Ang bihag? Itangag mo to. Sige mo sasawan. Huwag ka sibo. Ha? Huwag ka sibo jas. Suka ra. Hindi ako nagtuyo. Ito. Hindi ka nabutang sibuyas. Karon na, manggama kong sausawan ron. Iring, iki ito iring. Apil lang sa kami. Okay. Na papa. Tugtog. Uy, kalami sinugba. Kalami na guys. Sa katang sinugba. Natadtad na jud. Magama sa usaw-sawan. An kayo. Uy, yun sa'yo mag-inom kimi. Juice? Nag-juice ka? Manihapon na ba ta? Ay, sakto ga ni guys si sakto ga ni jay Paris na ring bahaw. Oh, kalami ga ni Paris nis bahaw nga luto ba? Pink rice nga bahaw. Pink rice nga luto. Nihapon ta guys. Nihapon ta ninjo. Arang lami aga ni Paris na guys bahaw ba? Na, nihapon na. Sausawan na ta daring. Daghang sibuyas nga suka, nadapay daghang sili ah siya ron di hang ni agi ron. Lami kasi ni sausaw ba. Dahil na kami. Sapater? Pasag bahaw. Impas ko ng bahaw guys. Impas sa bahaw kay lami man ni pares bahaw. Ni hapon ta ninjo. Mani hapon ta ninjo. Impas ag bahaw. Impas ag bahaw guys, pares sa ta daring sinugbang tukmo. Ito, sinugbang manok. May sa sausawan na rin. Tapos ano tanin ko ang sili? Hang? Hang na? Wala na, di. Hang na kay kumuwan man ni kuan. Kundi ay sa linipod ko ha. Rina. Pon, talinjo. Ah. Humok. Hmm? Ag. Para sa itong bahaw. Bahaw nga. Bahaw nga pink rice. Init. O, init ka. Bahaw kayo. Alam niya, guys. Hindi kayo. Napunta, Sarap na, hoy. napun. Manihapon ta ninyo guys. Damang sudaan manok. Manok sinugma ni Bisaya or Tagalog or English. English? Native. Ha? Native. Ano ang ngipin? Native. Ano sa ganun na? Bisaya. Bisaya. Hmm. Ah. Liwat na ito. Bisaya. Putad. Anta. Nyapon. Hangga. Ang kanta sa sawan dihang. Lamig sinugbakim no. Sinubang chicken. Sinubang chicken. Katasan si pamagha. Katasan daw si pamagha. Bahaw guys, impas sa bahaw ah. Tagay ko ba be? Maato pa nang gidakop ang hak maato. Kap Ang Ginoo ganihan ng huwa mikahoy nakita mighas tabangan. Bubo ng buhos yun. Ato pa tong giko mama. Tong giko. Kung kasugan lagan, yun labay sa tang dee. Kuan to ugahipon. Yellow ag ilang sa tang kuan ba? Hijan. Udto. Labay nga na. No. Kaldo ng hasaw eh. Nang amping din mo hala ng kalabangan. Nagunaw. Ang ganit pakita ko. Bahaw. Ma. Abi nagkuan na kana lang kuan kahoy. Iaw. Ngayon. Has man di oy. Kahoy nga rang dali aning dagan. Dawhog ra, yaw ning haso eh. Sa inday butbutun. Magtaw. Kanang kuan. Gitod. Hey. Nas Kuya Gail, guys. Tanaw, guys. Ulitaw nas Kuya Gail. Nay arius-arius. Sana. Gahay na, gahay. Bakit na iya, yun na iya. Bihag na, ulat mong ipon na. Katurang humok. Sumo ni gahay, bihag ni ka na. Bihag na. Yung bihag kay gahi. Na may isalis pa pag Abril nga bihag. Natag ba? Ito lang bihag na. Natag sang igagaw ka nakadaog man sila. Amuwang las. Ito Bagay ito na. Pa. Wow. Sugod ni papaga freezer karon pa ni sugba. Di tiwasan nagluto, da labi na mag-usik-usik, makagaba na, labi na nung kay grabe mahalag bagas. Ano na. Nang ikaw, di din mag-usik-usik. Abot? Pilukon kasi na ang luto. Wala mabilin mo mo plato ha. Bot. Wala ba? Kasabot? Okay. So. Kaya to guys, kari-kari ang pangkakaay. Tiil. Ang kusog tamudagan ba? Saan mo? Ano ba? Hmm? Saan mo? Buyag. Saan mo ng papa? Tiil ni? Tiil ni papa? Tiil ko na mo gam na. Di man galing Pagod. tiin ni papa. Tiin man galing kuya sa taas man. Sa taas po na. Taas man tao no. Taas po na. Hmm. So, kuwan ka pra sila.